Kaya, sabot. Ano na? Sabi niya, bali-bali di. Kaya di color ilaw man eh. Ano? Pwede rin sa kasi. Kaya na Kani mo nga. Ini bisa sama di squad. Sama kan. Ano? So, yawan oy. Nice. ang galing. Tarong nga ya. Tarong nga dati. Bitso ka na tunig. Iyo na katunang kuan, katong itom. Nga kato ni lato-lato. May taglato-lato ya be.